kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. This is Greg Spejo, your captain speaking. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Taos-puso po akong nagpapasalamat at nakasama ko kayo sa aking huling paglipad. Sa aking may bahay at sinamahan niya ako sa pagkakataong ito. Sa 35 years sa serbisyo, ang tanging sikreto ko ay ang piloto ng aking buhay. Si Jesus. Gabay ko ang Colossians 4:2. Maging matyaga kayo sa panalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon, makauban gihapon nato ang atong mga kasamang radioman no, sa technical side, si kasamang Radyoman Dani Luod, ugusab si kasamang Radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mo gyapon si kasamang Radyoman Rinaldo Cuenca, ugusab si kasamang Radyoman Kion Ilumbaring. Pasiunang patimbayan no, sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang Radyoman Edgar Dagumo, bana sa iyang mga kaubang mga Radyoman. Ang atong pizza karon, pizza 11 no sa bulan sa Nobyembre, tuig 2020 paghapon ta no. So mga tunga nga bahin na ta sa maong bulan Nobyembre, sunod Disyembre naman, so ato na pong sa ulugon ang pagkatao sa atong manunubos. Pero samtang gapaingon pa ta, ug samtang niya paghapon ning atong giatubang problema kining pandemya nga giisip nato ning usa gihapon ni sa mga pagsusubok o mga pagsulay no sa atong pagtuo sa Dios nga bisan taliwala niya na ana gihapon no ang atong pagtuo kaniya. Sa gihapon ako moingon mayong adlaw sa Ginoo. Okay na itong tanan. Dili man nun ta magparehas og oras, labi na diha sa online, no? Diha sa internet. No? Gawas lang diri no, sa dapit gyud sa atong station, nga usara gyud atong oras. No? Pero sa ubang dapit nga nagtanaw karon live, na moingon lang kog have a good day, o kining atong adlaw sa Ginoo karon, nga ato gihapong tumanon ug unsa may atong tahas no isip Kristohanon padayon gihapon ta og kinahanglan no dili ta malimot sa atong obligasyon nga diya sa usa ka semana usa ra gyud gipangayo nga ikinahanglan nato nga ihalad nato ang atong panahon sa Dios kanang atong day of worship no sa usa ka semana nga niadto ang termino gyud nga kanang common kayo nga gamito nato kanang Sabbath o adlawng igpapahulay Sabbath. Pero sa New Covenant
interpretation ang maong solemnity common na pod sa kanang gitawag natog Lord's Day o adlaw sa Ginoo. O ang pagpadayag ana nga revelasyon kanang giasoy ni San Juan sa kapitulo 1 sa pinadayag bersikulo 10, no? Pinadayag 1:10. Kanang adlaw sa Ginoo dia nga iyang gihisgutan nga kung ato ng sabton nga ningon siya nga nadiha kuno sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Sa exegesis ana atong natun-an nga kanang pag-ingon niya nga nadiha kuno siya sa espiritu, buti pasabot nagasimba siya. Nagasimba siya niya ng adlaw sa Ginoo. Mabisang basahon ninyo ang Living Bible, no, kung wa ko malimot, nga gihubad yun dito, no, sa maong hubad nga si San Juan nagsimba kuno sa adlaw sa Ginoo. Ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist, ang ilang interpretation ana nga Sabbath nga Saturday kuno gihapon na, no? Pero sa atong panginsusi gyud og ayo dili gina mao. Although kanang Sabbath nga Saturday mahimong gyapon natong sabton nga Lord's Day na, no? Tungod kay iya man as Ginoo. Di ba? Oo. Sumala po sa Marcos 2:27 kung wa ko masayo pag hinumdom sa maong teksto nga Lord of the Sabbath ang atong kanang Ginoo. Pero kung ayohon ko natugtuon ng Biblia, dili man kay ang gipasabot-an ng Lord's Day o adlaw sa Ginoo kadto rang Jewish Sabbath, no? Ang adlaw sa pagkabanhaw, kung atong tun-an pag-ayo ang Kristyanismo, adlaw sa pagkabanhaw kun Domingo, gitawag po na siya Lord's Day. Gani sa mga early Christian, ang litra por litra gyud nga tawgo nila Lord's Day, kana amang yung Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. Bisag kung sabton, Lord's Day gihapon tong Jewish Sabbath, kay iya man tos Ginoo, pero never gyud kuno kung tan-awon sa mga magsusulat sa Biblia, never gyud nga gitawag to siya litra por litra nga Lord's Day diya sa Biblia. Ayuha ra ninyong basa mga igsuon, kung magbasa ta og Biblia, basta Saturday gani o Jewish Sabbath, dili gyud na hubaron sa mga magsusulat o sa pagsulat nila, dili gyud na nila hubaron og Lord's Day. Sabat yun na diretso, kay mao naman ay naandan. Basta Jewish Sabbath gani, Sabat yun na ang ilitok. O adlaw igpapahulay. Pero never gyud bisan usa ka bersikulo nga gitawag og Lord's Day litra por litra. Although kung sabton, Lord's Day kihapon. Sumala sa San Marcos. Pero technically kung magsulat, ang mga magsusulat diri sa kasulatan sama ni Juan o uban pa nga magsusulat diri sa Biblia, kung Jewish Sabbath gani, dili gyud na nila isulat o kanang litra por litra nga Lord's Day. Sabbath gyud na diretso. Pero ngano man nga diha sa pinadayag 1:10 nganong Lord's Day man ang gigamit nga termino ni San Juan. Di siya may kasuwat ana. Di ba kung tanaw na to ng Book of John sa iyang mga sulat, basta Saturday gani adlaw igpapahulay o Sabat gyud na ang iyang itawag. Di ba? Never gyud nga iyang hubaron o mga pulong nga iyang gamiton kanang Lord's Day. Di ba mga igsoon? Ngano man nga sa pinadayag 1:10 Domingo man na. Namo na nga magtuon yuta og church history. Kay kini magong mo pugnit tag mga teksto sa Biblia atong sabton ang mga bersikulo kinahanglan atong susihon pag-ayo o giunsa na nila pagsabot sa ilang panahon, dili sa atong kaugalingon karon nga pagsabot. Tinuod bitaw nga kung bot sabton adlaw sa Ginoo gihapon tong Jewish Sabbath. Kay Lord of the Sabbath man siya. Pero never gyud sa Biblia litra por litra nga kadtong Jewish Sabbath gitawag og Lord's Day litra por litra. Pero ngano man kung Saturday
ang gipasabot ni San Juan sa pinadayag 1:10 nga nagsimba si San Juan kuno sa adlaw sa Ginoo ngano man nga dili man Sabat ang iyang terminong gigamit. Nga maun naman ay naanda niya sa iyang basahon diri sa Book of John basta Jewish Sabat gani, Sabat gyud na iyang terminong gamiton. Pero ngano sa pinadayag 1:10 diin kuno gasimba siya una diha siya sa espiritu nganong Lord's Day iyang gigamit. Tungod mga igsuon kay lahi na iyang gipasabot ana. Kung magbasa mo katikismo mga tinahod nga tigpaminaw, katikismo o Catechism of the Catholic Church, no? Naatay mabasa diha nga kanang Lord's Day nga Sunday o adlaw sa pagkabanhaw, gitawag nag-fulfillment of the Sabbath, katumanan. So, ang change from the 7th day of the week to the first day of the week, nga kung bot sabton 7th day raman pud gihapon bagong 7th day kay kung ibase sa balaod ang day of worship o adlaw ipapahulay ikapito ka adlaw man na human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Di ba? Oh. So kadtong Jewish Sabbath ang ilang unang adlaw sa trabaho kana mga atong Domingo unang adlaw semana mo nang ilang ikapito Saturday o 7th day of the week. Pero sa ato karon dili man ta Domingo musugod og trabaho gani pula man na sa atong kalendaryo meaning holiday. Ang atong unang adlaw sa trabaho Monday. So ang atong 7th day ang 6 days works then ang ika-7th day mo ni atong day of worship o adlaw nga pahulay nato dili na tong 7th day of the week kay 6th day pa man to kung ibase na to sa balaod nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, di ba? Musugod gay tag Lunes og trabaho mo man gyud ni atong first day of work ron, di ba? So ang Saturday nga 7th day of the week ikaunom pa na siya. Kung ibase sa balaod. Di ba? Sa unom ka adlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. Oo. Ikapito paulay. So, sugod tag Lunes. Kaya di naman yung Domingo atong unang adlaw nga musugod tag trabaho. Holiday man na. Di ba? Pula man na atong kalendaryo na. Di ba? Sugod tag Lunes ang 7th day gyud ang unang adlaw semana nga mao ang adlaw sa pagkabanhaw kun Domingo. Mo na siya nga ang change dili na siya sabton nga pagsupak sa balaod, pagtuman hinoon. Kay dili manggod basta mag-ingon galig change kausaban, dili nato tanan sabton nga violation kung mausab. Naaman tayo example na pres atong kadtong circumcision nga entrance sa kingdom, di ba kanang tulion ka? Kung magpasakop ka sa Jewish religion, kinahanglan tulion man ka, mo man ay entrance. Oh. Pero sa katumanan ana nga religion nga tukuron sa atong Ginoong Jesucristo dili naman na. Ang katumanan ana matud pa ni Pablo sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 12 bautismo man na. No. So gikan sa tuli nga entrance sa kingdom pag-abot sa bagong kasabutan gi-change na ngadto sa kanang bautismo. So, sa dihang nabautismo na, dili na sabton nga gisupak ang balaod, kundili gipulfill og unsa may katumanan ana. Kadtugong Jewish Sabbath mga igsoon nganong mausob gyud ang pagpatunong og asa na ipatunong ang solemnity ana nganong mausob gyud na kay kadtong Jewish Sabbath lagi sa ako nang gi-discuss balik-balik na gyud ni diri sa atong tulumanon kahayag sa Pagtuong Katoliko. Siyado to landong. Pag muingon gali tag siyado o landong, but pasabot dili pa to. Gipaabot ang katumanan. Og timan sa tanang moralo nga kanang naa sa napulo kasugo, nganong Sabat raman ang giapil diha sa pag-narrate ni San Pablo nga naghisgot siyag mga seremonyal. O akong usbon ang sita sa Kolosas kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17. Basahan ninyo ang giasoy ni San Pablo sa Kolosas 2, 14 hangtod 17 nga naghisgot siya dihag mga seremonyal law sa daang kasabutan. Nga
gitapos kuno ni Kristo sa krus ato pa di na to ipadayon. Oh. Mo nang niingon siya diha ayon na magtugot nga hukman pa mo sa inyong kanon. Oh, kay kanang kusir lopod nga gidili tong pagkaog baboy isdang walay himbis, apil man na sa ilang ceremonial observance o law sa ilang kanang panahon. Apil lang na kanang kusir law. Oh. Kay dili man na siya moral law kay ang gingharian ni Kristo sa New Covenant, gingharian sa pagkamatarong. Nana sa Book of Romans chapter 14. Basahan ninyo ang Book of Romans chapter 14 nga ang gingharian ni Kristo gingharian sa pagkamatarong. O kanang gingharian sa pagkamatarong way labot ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay dili na garantiya nga makapamatarong nato nga maayo na sa atong kinaiya kung di ta mo kaog baboy isdang walay himbis, dili na makapamatarong yun nato. Mao na nga sa Hebrehanon 3:9, basahan ninyo inyong Biblia. Hebrehanon 3:9, kanang tulumanon mahitungod sa kalanon katong kusir loba, dili na siya makatabang sa atong pagtuman sa pagtuo nato sa gingharian ni Kristo nga kanang gitawag gingharian sa pagkamatarong. Kay matud pa niya sa Roma 14, ang gingharian sa pagkamatarong dili mahitungod sa pagkaon. Now, mahimong for health reason lang panglawas, sa imong panglawas, kinabuhi diri sa kalibutan nga di ka magkasakit, kanang gitawag na to nga maglikay tag mga makadaot sa atong panglawas, mahimong i-observe nato na. No? Nga nag-amping ta sa atong panglawas. Pero kung sul na gani, but pasabot pang relihiyon, wa na nailabot. Mo bitaw nga gitawag na diha no sa writer anang Book of Hebrews, lahi na nga pagtulunan. Supak sa pagtulunan ni Kristo. Kay sa pagtulunan ni Kristo sa bag-ong kasabutan, wa na niya giapil ng ano na pagidili sa pagkaon. No, basahan ninyo ang San Marcos 7. Kay nga naman na, sa ako nang gihisgutan lagi, by the way, nganong ni focus ko karon ni aning kining atong kinibang disagreement o wala pagka sinabot no sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist. Napoy ni hangyo ginako nga i-discuss gyud nako ning kinibang claim sa Seventh-day Adventist. Kay it seems manggod nga kung sila may paistoryahon, sila gyud mo'y correct. Then kitang mga Katoliko mo'y nasayop. Kung kita pod nga nakasabot mo'y mo pasultion, mo'ingon pud ta nga wa lang gid pud sila kasabot. Mao na nga ang atong interpretation pod sa Katoliko, no? Ato pong i-share ninyo din kamo na dayon bahala, magtimbang-timbang ug asa gyud ang correct. Akong balikon mga igsoon nga ang Biblia dili ni lunlun usa ka kasabutan. Duha ni kakasabutan generally. Di ba? Duha ka kasabutan, daan og bag-o. Unya kung mangutana mo parehas baning duha ka kasabutan, dili. No, naa sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hangtod sa 32 nga nag-ingon si Jeremias diha nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga dili parehas sa daan. Kay sao man pud no pag-ingon nga bag-o nya daan nya parehas ra di ay. Di ba? Daan bag-o. Unya sa bag-o parehas ra daan, murag kuan kay na contradictory kayo na, di ba? So kung wingon galitag daan og bag-o, do na gyud nay kalainan. Mo nagiklaro ng Jeremias nga maghimo ang Dios og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay lahi mag-expect tag mga lahi o mga kausaban sa bag-ong kasabutan. Mo nang dili na to parihason yun ang daan og bag-o. Oh, unya sa pagsugod pod sa bag-ong kasabutan, dili po nato dayon himuon dayong argumento nga uy, si Kristo, nagrespeto man to sa Jewish Sabbath nga adlong Sabado, kay nisulod siya sa sinaguga sa adlong Sabado niya, nagwali dito, Sabadista de es Kristo. Dili po na ingon na naon. Kay sa transition time, no, sa bag-o pa ang Christianity, gihinay-hinay pa og sugod ni Kristo, dili man na automatic nga maundang dayon tanan unsa tong mga praktis sa una. Timan pagsugod ni Kristo sa iyang gingharian nga pili pa siyang mga membro, nagtawag pa siyang mga membro,
ang ilado gyud nga grupo diin silbing ingnon talang sa may tawag anak nato kanang ilado kaayo o sikat kaayo, no? Sa bag-o pa gisugdan ni Kristo ang iyang New Covenant Kingdom. Ang sikat pa gyud dili pa gyud Christianity. Ang sikat gyud kaayo Jewish religion. Unya ang ilang day of worship kana mang 7th day of the week on Saturday, mao na nga bisan ako si Kristo, bisan ako si Pablo og uban pa mga apostoles, musulod gyud ko sa adlawng sinagoga sa mga Hudiyo sa adlawng Sabado kay diha man ang ilang ikatapok. Diha man ko makahigayon nga makakabig ko nila inig manudlo ko. Kailangan lang di ko musulod tungod kay lahi man ko, wala man ko masakop sa Jewish religion, lahi man ning ako, di ko musulod dito. Unsaon ako pagkabig nila? Di ba? Mao na di ba ni no? Si Kristo sa iyang magwali gali siya sa adlong Sabado sulod sa sinagoga, wala man siya magtudlo dito nga ipadayon gihapon ning Jewish Sabbath. Gani kung manudlo sa dito, lahi gyud kayo iyang tinudloan, dili gyud parehas anang mga ato. Basilo ako ha. Dili gyud parehas anang atong mga pastor nga mga igsuon sa Seventh-day Adventist. Kay ang mga pastor gani sa Seventh-day Adventist kung magwali, sige gyud nilang hingusgan ng Sabado, adlong Sabado, dili pagkaon sa baboy. Mo ginay sige nilang balik-balikon kung manudlo sila diha sa ilang simbahan. Pero ayo hagbasan ng Biblia kung si Kristo mosulod sa adlong Sabado sa sinagogas mga Hudiyo kung nanudlo baghapon siya ana nga kining Jewish Sabbath ha ato gihapon ning ipadayon og dili gihapon kanon ng baboy, isdang walay himbis. Mo ba nay tinudloan ni Kristo sulod sa sinagoga? Gani masabot nato nga lahi siya tinudloan. So kuhi sa ilang naandan nga tinudluan nga naman. Kay nga namang wa man sila mahimuot sa giwali ni Kristo sulod sa sinagoga. Basahan ninyo San Lucas Kapitulo 4. Nga wa sila mahimuot sa giwali ni Kristo sulod sinagoga. Adlong Sabado na ha? Nga naman. Kay ilang mang buot ihulog pangpang sa Kristo. Yawa katong basahan ninyo ng San Lucas. Nangasuko gani mga Pariseo. Basahon nimo Matthew 10. Laliman ka kay tinudluan ni Kristo, mahimong kanon naman tanan. Di ba? Basahan ninyo sa Marcos 7 mga igsuon. Oh. Di ba? Unya sa tema sa kalanon ato ning idetalye, pero kining nahibilin nga minutos atong i-target pag-ayon ning Jewish Sabbath, no? Ang himuong example o argumento sa ato mga higalang Seventh-day Adventist, kana bang ingon ba nga nabatasan ni Kristo og ang mga apostol nga mosulod yod sa adlong Sabado sa Jewish Sabbath niya magwali. Oh. Dili man guna basihan nga kumo nabatasan mao gyunay barugan ng Kristiyano. Timan nabatasan pud ni Kristo nga mag-apil-apil og pista atong ilang pista nga karaan sa mga Hudiyo. Di ba? Basahan ninyo og ayon ng New Testament. Di ba si Kristo mag-apil-apil gihapon og mga pista sa karaan. Nga kung moarita sa gipanudlo ni Pablo, gitapos naman na ni Kristo sa krus, nasa Kolosas. Dili man ta obligado ana kita mga Kristohanon. Subot pasabot, dili tanang example, dili tanang gibuhat ni Kristo sa New Testament nga obligado ta mga Kristiyano sa pagsunod. Kung nagtahod siya sa Jewish Sabbath, kay natural lang yun po na kay niadtong wala pa siya mamatay, nga wala pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant religion. Timan si Kristo anak og usa ka Hudiyo nga pamilya. Kaya ang mga ginikanan ni Kristo pros mga Hudiyo unya nailalom pod sila sa Jewish religion sa dihang wala pa masugdi ni Kristo iyang bag-ong tinuhuan. So natural na lang nga si Kristo usa ka Hudiyo sa wala pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant religion, natural ang existing nga practice, existing nga tradisyon nga iyang sundon kadtong karaan. So mo na hinungdan nga mag-apil-apil gyud siya ng mga pagtigom sa Jewish Sabbath o bisan ang iyang ginikanan si Santa Maria mag-apil-apil. Kay nasugdan guning pag-usab, timan mga igsoon, nasugdan ning pag-usab sa dihang natuman na kadtong paglaom sa pagtuong Kristiyano nga mabanhaw si Kristo. Di ba? Una ka ng ilang basa-basahon sa Lucas 23 nga si Santa Maria kuno nagpahulay sa adlong Sabado. Tinuod mo na. Kaya niadtong higayon na wa pa nabanhaw si Kristo.
Wala pa mahuna-una sa Kristyanismo nga ato ning ibalin sa Domingo kay mao ning adlaw di nabanhaw si Kristo. Wala pa na nila mahuna-una So kay wala pa nila mahuna-una so natural ang existing nila nga nabatasan didto gid sila mo focus mo tong Sabado. Pero sa dihang na wala ko'y panahon sa minutos na lang. At tangin ninyo mga igsoon sa sunod Domingo kay ato ning palapdan pag-ayo no. Nga ang change from 7th day of the week to the first day of the week sa adlaw sa pagkabanhaw nga mao na ni atong bag-ong day of worship, fulfillment of the law na dili na violation of the law. So more exegesis, more pamatuod na to ana at ang ininyo sunod Domingo pohon. So wala tayo igong panahon. So sa ngalan na lang no sa atong mahal nga inahan, kini ang inyong higala no sa kahanginan kahayag sa Pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Tatak RMN. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isa, dalawa, tatlo, apat na baso. Teka kulang to dahil 5 tayo. Ang Coke pang 5 tao. Sa Coke Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 baso. Sa Coke Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 tao. Ipuwas at simulan ng mag-share. Taste the feeling. Bagong Coke Share, 1.25 litro na. Muabot hangtod 5 ka baso. 43 pesos ra SRP.